Guys, nako istorya ninyo. Sa atong kinabuhi no, dapat kita strong. And everything should be in moderation, John. Kay anything go beyond what is normal, possible, John, nga makakreate na siya og dagkong problema sa atong health, sa atong kinabuhi in the long run. Kay even pagani sa happiness, if masubraan sa kakahappy, pwede sa na nga makapahamak nimo. Nabito to usa ka tiguwang. Kani nga tiguwang, masakito na siya. Niya, hilig sa kani siya mupatad og luto. Niya, nag-care sa iyaha, iya na lang mga apo. Wala siya asawa. So, one time, nakadaog man nga lulo, luto. Karon ng mga apo, sila may nagkupot sa ticket, na problema na sila. Patay, saan nito pag-explain ni lulo da? Delikado ni, basig kuyapan o mamatay ni noon atong apuhan. So mo to, nagsabot-sabot ang mga apo, na usa ka apo, ni-suggest siya nga, okay, why not, ato na lang ni iduol sa pari. Kay kanang mga pari, noon magina sila nga kalmado, may explain og tarong sa situation. So mo to, nagkuig sila, may lang lolo, kidaan lang ticket sa mga apo, dito sa simbahan. Pag-abot sa simbahan, i-explain nila sa pari, unsa gitinud na itabo, and then ang pari na ini-explain to sa lolo. Anang pari, Lo, tungod sa dakong grasya sa Ginoo, Lo, nakadaog ka og luto. Sana all. Unya karon na problema imo mga apo sa kapag explain kay nara ba kay sakit ng taon, Lo. Pero ang lolo kalma ra kayong lolo. Okay, mo ba? May noon ana. Anang pare? Lo, kani daog nimo karon, Lo. As in dako-dako gini, Lo. Unsa may imong next step ani, Lo? Unsa may mga next plan nimo ani, Lo? Anang lolo. Father, total masakito na kay ko, tiguwang na ko, hapit na ko matapos yung kalibutan na, gusto na ko mutabang. Gusto na ko mutabang sa simbahan, mutabang nimo, Father. Okay, Lo, ana. So karon, Father, gusto na ko nga akong i-offer nimo ang half sa akong daog sa luto. Moto pakadungog sa pare. Ang pare man ay namatay. Kaluoy sa pare. So, maun taon tuloy kayong pare. Niya, ang tiguwang karon nga nakadaog, nag-enjoy pa siyang kinabuhi. Niya, one time, na ko na istorya nga, stage 4 cancer ni siya, nga tao. Ana siya. Boss, buhang ay, kanang, gitaningan ako sa doktor og 6 months, tagalan ako. Niya, mau ba, boss? Yawa ko ni mo, good. Siya, pero kabaw ka, boss? 3 years na karon, so kadgi tagang kong taning sa doktor. Unya, ako yawa, mayo sa may sekreto na busay nga buhi pa man jud kantud karon. Ana siya. Kuan ra gyud kanang gi-enjoy ra nako, ana ko ginuhuna nga nako problema na ako sakit, ana wala. Enjoy na ko kung kinabuhi, si ko suro-suro larga-larga ko sa gawas ana. Pero nakabalita ako after 1 month ang namatyan ra giniya gyud, dili gyud wa gyud siya namatay sa cancer. Namatay siya kay wala siya kwarta, namatay ra gyapon sa stress. Kay nasubraan og suroy-suroy pag timpa kagastuha. Nasubraan suroy, mo ina namatay niya.